Ning panahon sa Pasko, panahon usab ning tigbugnaw. Sa mga nagpangita og init nga masima-sima ning bugnaw nga panahon, tilawan nato kining batsoy nga gawas nga lamian na. Igo ra gyud kaayo ang imong budget. Tara ato kining tan-aw pinaagi ni ining report. Ning bugnaw nga panahon, magpangita ka gyud og init nga pagkaon. Apan kaigo ba ang imong kwarta? Sa Barangay Punta Princesa, Dakbayan sa Sugbo, dunay kananan nga kaigo gyud ang imong 25 pesos kung mopalit ka sa ilang baligya. Ang madali-dali sa mga lumalabay matagabi, ang ilang batsoy. May sibuyas dahon ug karne sa baka, chicharon ug gamay itlog. Ug dayon gibutangan og init nga sabaw ang gilat-ang bukog sa baka. Og paminta og patis. Og siguradong mas lami kung pusan pagayud kini og sili. Lami siya. Matud pa nga 4 ka oras nga gilatan ang bukog sa baka ug pabukalan kini hangtod na nga magkadlawon. Ang maong negosyo iya sa anak ni Nanay Connie Cueva diin makahurot sila ug moabot sa 70 ka bawl sa batchoy matag adlaw. Magsugod sila mga 4 ya dayon buntag hantod buntag 5. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Rondina, Balitang Besda.